Required na ang pagsuot og face shield alang sa mga musulod sa mall dinhi sa Davao City. Subay kini sa guidelines sa Interagency Task Force. Sagad sa mga mall goers mo comply, apan nag-uulang uban nga nay problema sa mata. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Sa post sa social media sa mga mall dinhi sa Dakbayan sa Davao, giimplementar na niini ang pagsuot og face shield sa mga customer gawas pa sa pagsuot og face mask. Ang SM ug Abrisa nag-require og face shield sugod August 23, samtang ang NCCC magsugod karong August 25. Hinuon kadaghanan nagasuot na gayud og face shield sa mga publikong lugar, ilabi na nga nalakip kini sa guidelines sa IATF. Ang tanan nanulod sa mall, balibaran kung walay face shield. Hinuon dunay mapalitan sa entrada nga mobalor og 45 to 50 pesos. Sa mga komento sa social media, makita ang reklamo ilabi na sa mga dunay astigmatism. Sanglit dili kuno komportable ang pagsuot niini. Hinuon na usay uban nga andam mutuman bisan lisod. Maprotektahan lang kontra COVID-19. Sumala ni Dr. Jeremiah Braganza, usa ka ophthalmologist, nga tinuod nga makabatig discomfort ang mga dunay astigmatism kung magsuot og face shield tungod kay makadugang kini og grado. Because astigmatism is mainly caused by yung curve sa imong cornea. So most of the patients are sensitive to light, of course, and the face shield itself, no, because as I said, no, yung curvature ng cornea, the shape of the face shield curve would add refractive powers. Hinuon dunay klase sa face shield nga stable ang porma, busa, komportable kung gamiton. Usa na niini, mao ang mga acrylic nga flat ang design. Sa mga nasuot na ako, nakita na ako sa market, the acrylic is the best so far, no? Kasi it's clearer, dili naga-fog, no? Dili siya naga-fog, and of course yung wala siya anyway yung how it will permit light to enter. Hinuon bisan dili komportable, kinahanglan mutuman sa guidelines ilabi na wala pay bakuna kontra COVID-19. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.